Ah. Ah. Agay. Yawa na. Maak ng buang. Agay. Ah. Kasakit na maak ni mga. Ay! Yawa kasakit. Ah. Tara. Ah. Giant. Grabe. Sobrang laki mga idol. Suga-suga. Oh, hindi mga idol no, kay naamata karon sa probinsya kay siyempre Pasko no. So taas ta og bakasyon karon sa tuang trabaho mga idol. Nya lagi kay medyo gimingaw man ta og kaon og sa panganan na dire sa inyo ha mga idol, basta kay dire sa amo suga-suga ni mga idol, mga tag mga suga-suga. Lah, yung mga kanding oh. Hindot dire sa mga probinsya mga idol kay mga hayop ba buhian ra ba. Wa may mangawat dire mga idol. Tara, let's go. Lah, tura oh. Ini balay suga-suga mga idol. Murag naagid siguro ni ba. Ah. So walay sulod mga idol. Kani mga idol murag dako-dako gini. To. Tong tanawon mga idol. Ah, grabe dako asuga-suga mga idol. Ah. Ah. May dagkid dahil suga-suga ganda lah. Tara mga idol. Takot di kayo mga idol. Lah. Tara mga idol. Tawa. To. Ah, kita ng buko-buko mga idol. Naon siya pagkuha mga idol ah. Okay, di ta pa kumpiyansa ni mga idol. Grabe sa kita maak mga idol. Ah, gawas. Ah, lah. Kuha ni mga idol. Ah. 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 Agay. Yawa na. Maak ng buang. Agay. Ah. Kasakit na maak ni mga. Ay! Yawa kasakit. Ah. Tara. Ah. Giant. Grabe. Sobrang laki mga idol, suga-suga. Oh. Kita. Saan siya? Babae. So ayan. May isa. Ah. May isa na tayo. Oh. Oh. Hala. Tara. Maghanap pa tayo.